Tagaan ta kag saktong kalipay para mawala imong kalaay. Gento, dito basta bingo. Need mo. Hala, cute niya, uy. Denver Warriors for the win! Sarge! Sarge! Hala ka. Putik kamay. Nulog shot oh. Asa mo, Miami mo? Wala na Miami? Wala naman ang Wala na mo sugal, wala na ana jud kay lihunon man yung Miami. Anyway, asa si Sarge Baploy? Sarge? Oh, Tro? Gawin na kay Gnaong ba? agoy na unsa naman na. Naunsa ng lagom naman na. Anong nagpaypay man na siya dira nga ang sugbaan na nasa likod? Ambot lang po gani. Kay nabuang na siguro na. Kaysa di mabuang 25,000 ng sugal. Ay, kita ko lagi. Tama lagi ko. Kaya relax, ato na ko hadri lang mo ha. Sige, boss, boss. Sarge! Patay ko na ba? Kantsaw bali 1 million gina siya. Hanap ang buang oh. Sao man ako ni putubag bay. Sarge! Dim, ikaw, Pops, di ba nag-apil makagsuga-sugasaw na sa Lakers? Oh, lagi pero ni undang naman ko. Tama gyud ang desisyon nimo, Pabs. Kay guwa ka ni undang. Kamong duha mabuang. Kumusta, Sarge? Murag wala naman kasi imong panimuot. Alangan, salto kay ka? Wala ka na pakita itong nadaog ang Miami. Wala ko nagpakita itong ni Daog ang Miami. Kaya nga ano, katong ni Daog ang Nuggets versus Lakers game 1, nagpakita ka? Nisibat ng pug ka. Kinumdum ka? Kinumdum ka? Ay, si katawa niya. Ay, kabalaka na. Taas pang panahon. Taas pa laging panahon. Pero kulang ng oras. But anyway, Sarge, kabalo ko tuwa na ang serye. Kabalo ko nga, naglain na po na yung buot na. Ali, sabay ta. Saan ang buna? Ali, sabay ta, ali. Hala, kaluin ni Sarge. Sayang kayang ka-cute. Hinay lang. Madagmak ka, hinay lang. Ali, odre, lingkod. Palikuran sa nato niya, ha? Luoy na kayo. Paano ko luluya, be? Sige na, dre. Tagaan ta kag saktong kalipay para mawala imong kalaay. Kalipay or sungog na. Kalipay ni. Kay! Ay, ito ko. Gago ka ba? Okay na? Sina, larga na. Okay na. Gento, dito basta bingo. Need mo. Pastigang masayaw, uy. Kahit na wala pang hinto, 100% bawal bitaw ko. Mismo, eto kaya mo. Gento! Okay na to, boss? Walop kayo, no? Okay na to, boss. Okay na, lagyan na. Di ako nga okay na. Sino pa kang pasi? Lain, gayo. Okay, sweldo. Uy, udra 150. Oh, Hala, gamay lagi ni ron. alam mo pa man yung champion ng Nuggets. Pag mo champion, mas muda ko na 1.5 na. Lamat kay! At yung kayo, no? Gusto mo mag-isa? Oh, isa pa. Gusto mo Isa pa. One chance. Oh, sige. Samantha! Samantha? What a beautiful name. Tukoy. Hala. Diha lagi na sila ng gawas duha. Alangan dra, man ako sila gipa-board. Para ready ba? Labi palipay. Makawala jud kalaay. Larga, Sam. Hala, cute niya, uy. Cute kay siya ay puti pag yun. Hala, inganat ako kagwapa, uy. Sabi ako daw eh. Awag ginanan ni. Sam! Okay na to, boss? Okay na. Tama na to. Ay, okay. No, nice kayo, no? Di ako sa inyo. Nga pala kayo lagi ni. Okay na to, boss? Ay, okay na to, Sam. Okay na. Pwede na kang pasi. Sweldo. Gasto po dali magpalipay yung tao eh. Kakain na boss. Sasyon na ni mo. Gasto kayong palipay yung tao, 150. 150? Ay, sige reklamo. Dra, pagulat nga mo champion ng Nuggets. Oh,
Sampurado. Inuman 50 lang sagon. Anya, namat pre ha. Butan jud kay ni si boss nga pagka-amigo oh. Palipay ko gamay pre. Mo na akong giingon sa imo ha, palipayon ta ka. Pero dili lagi may iwasan mo, champion lagi hapon ang Nuggets nako. See you sa game 4. Sungog lagi ni!